Shout out ko ni Joey Sirdan, tanaw mo sa iyang YouTube channel. Thank you. Joey Sirdan, idol. Okay, di ara ang kuan. Ang mong napalit para ni Israel. Hinaut-unta nga ganahan si Jaane. Isa ka boxer para kang Israel aka Moko. Short tag ganahan si Jaane nga color. Duha ni sila. Di ay t-shirt ko sa. Di okay oy. Naot-unta na magkita me na ha madya na naman malipay si Buko nga Israel. Daghang salamat. A few moments later. Kana Good. ina salamat. Isingan Salamat, Ma'am Ajel Ma'am Adel Custodio. Custodio, sa isang gihatag nga short o t-shirt. Thank you. Very much. And happy Dampis. Kilis na ko. Ilis na. Action, t-shirt. Nada po. Ano na, may tag pa. Sibo no? No? Si Branch? Beer Branch. The Branch. Oh, ano man to? Pili das t-shirt. Di ni mga magmat. Magna. Oh. Oh. Mga ni mga magmat. Oh. Kanang isagwanan. Aday tag pa. Ina. May tag pang Nike. Kasaman. Yeah. Nike. Okay. Thank you. Nalipay kayo ko. Lipay kayo ko. Otro patagkanta. Okay. Pastilan ha. Di manalaw. Tagtangan. Tagtangon ni de. Ito ulit to suga. Tagtangon ni de. Tama nga kay. Thank you. Ang naghatag ani Kinsa? Ajil. Adel Custodio from Esperanza, San Ricardo, Sardin Leyte. Buenos Dubai ron. Eh,